Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hindi na mag-asawa, ang trabaho lang nila. Hi, good afternoon everyone. Din na kita hiningaton karandan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Pusog lagas ng bata. Kumusta Luzon, Visayas, and Mindanao? Ang kutsara Sa pa mga katagalugan, magandang hapon po sa inyong lahat. abay nira, mga Silya. Sa Visayas, lalo na sa mga Cebuano, mayong hapon kaninyong tanan. Dalay nagbibing Labi na didi Region 8, Metro Tacloban, Leyte, Southern Leyte, Santolonga, Probinsyahan, Samar, Northern, Western, and Eastern, maupay nga kulop, haton nga tanan. nalukso itsura. Martes yan ang adlaw, ikasay, santuig, 2024, ikasay, San Agosto na. Anti ko na yan ha, Bugas, Barangay Bugas, Borongan City. Ini do kutsara, ini. Ayan, mapay nga kulupaton nga tanan. Pwede ka mo mag-shoutout, magpa-shoutout, or mag-comment sila ha. Shoutout, pwede mag-shoutout. Asawa, ang trabaho lang nira. Ayan, pwede ka mo mag-comment ha. Siyempre, shoutout, comment. Pagugitan baba para mabusog lagas ng bata. Balikaw, mapay nga kulupaton nga tanan ha. Kumusta ka mo? Anaton mga kasangkayan, kapadihan, kaparientihan, mga uropod, mga buronyog, mga tatradong, totropong. Tira, mga Silya. Kumusta niyo adlaw yan ang adlaw nga kulop? Kumusta niyo kulop yan ang adlaw? Danay nagbibig. Lago din kabay-abay, Kuya Romar Samson ang pinakakusgan. Tinidor nga duko. Pilo nga kutsara. Ang pinakakusgan kay Samson man. Nalukso itsura. Tinidor kutsara. Makakawaw ka daw, hinaka. Kutsara. Tinidor. Balitaw, ininiyubos na sangkay ng tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa, waray makapaahit. Papa Art, busag naman kuno timbungot, ada kay Asya na ini. Kutsara. Pati kuno timulo busag, di gan matuod nga itakulo busag, kay di man kinikita itakulo, itaklugod buhok, matuod ako nga busag. May busag na takot buhok. Oo. Kung hasibuhano pa, uban. Kung buti pasabot sa uban, Papa Art. Uban-uban sa puti o itom. Kutsara. Okay, so di kita mag-iha. Ingatong taramdan, mga awit waray nun, mga original na composition, waray-waray.
Ining na mag-asawa Pero pasag nila, kaya maghihimog ang kita yung Cebuano nga kanta, ha? kada pangakunla Pero makuri man maghimo kita sa nung mag-program, kinahanglan maghimo anay. Maghimo anay nga di pa naabot yung program. mabusog lagas ng bata Ay makuri man kung maghimo kita yan at tapos niyan program, di pa matutuhay. Ano? kutsara babae Ay, kasal kumusta ang mga masahista din yung Tacloban City, ha? Mga masahista. At di rin natin advantage ng masahista, ha? pusog si Kwat Budla daray nagbibingking Ito pa part, may na natin advantage. Awarigan, asya nga nga natin ako, di rin natin advantage. tinidor nga dupo Mga masahista haburonggan, ha? Oo, ang masahista yan na, di na nga aadahin mo sa nga mall. suit Di ko sura lang ang aranan, kay di rin tira nag-i-sponsor. Ikangarangan ko lang dahi Sir Felipe Agda Amos, nanihi Ma'am Roslyn Platon, nanihi Hyacinth Lobina Amuyan. Ayan. Sinira nga mga masahista. Tutulo nga mga masahista. Dahil sa pala nga bag-o nga massage clinic nga ginabrihan. Oy, kumusta nga yan nga dakan Wilson Amungo. Ayan. Wilson Amungo, kumusta? Aday niya massage center. Abay-bay, Han Borongan City. kada pangakunla Oh, Sir Wilson Amungo, kumusta? binubuhat nira Pag mga music entertainer, habuhol, ha? Ang adakan Bronly Kulyamat Aguhar, bayan ngada nganha gihapon kang Sir Nick, Abay and Rowel Kabanti. Pinaging hihimo Yan, kumusta ang mga ka-GC? Oy, ngada gihapon kan Ate Miles Labit. Hello, Ate Miles. Enjoy lang kita, Ate Miles, ha? Bisan may mga trabahoon, enjoy lang kita. Pilok na Ay, asya man, init at kinabuhi. luto Naluksuit sura Ikaw, Ate Miles Labit, enjoy kita. Ate Miles Labit from England with love. Itiligaw Saka natin Lita Balboy na Galban, Ate Losby Lakabos Lakabalapikani, kan nga naghihapon kan Ate Gina Basilidis Ramasasa, kan Raksot Ay, Kutsa-kutsa kan nga naghihapon kan Ate Lily Jean Bagaindok. Ayan, kumusta ka mo? Kumusta? Welcome, hiningatong taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Ayan, dito maglalangan. Kutsara Kaya naton oras na ang pagtikang, langan na nga ni. Itiligaw Kutsa-kutsara At siyempre, adya naton siyahan. Awaray nun nga musika. Inspired. Kaya nung nga inspired kayo na Papa Art, kay bago nga karigo, kada Martes lak na parigo. Ining na mag-asa Oy, shout out nga nakan Attorney Rowena Abrugar. O nga dagi hapon na niya malamlam nga misis, si Madam Mian Ira Marquez Abrugar. Ang baba para mabusog lagas ng Shout baba out ngayong gihapon nga dahan amon Presidentihan Homeowners Association dinhiha SOS Habitat Lot 4466. Minsan At syempre nga dahan niya mga subordinates. Kadahan niya nasasakupan. Ayan, oo, nga di ka niya vice, nga to ha secretary, treasurer, Ulugan nga to gihapon ha niya PIO ngan. Uy, diretso man ha PIO. na kutsara Nga to gadanay hangkuan. Auditor, ayan. Naluksuit Ngadahan PIO, ayan. Tikhan auditor, ngadahan PIO, ayan. Siyempre. O ngadaliwatan niya mga board of directors.
and SOS Habitat SOS and Habitat Lot 4466. And syempre di kita maglangan nga tukitahan siyahan nga musika a menudo midli. Sara, tinig, tinig ng kutsara, tinig, tinig daw. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hindi nga mag-asawa, ang trabaho lang nira, kada pangahula. Ang Pinasayaw ako at tukar na aminudo, mahusay nga daraga an akon iginado, nan murug-kurog an akon mga tiil ug tubo, dara ang kakulba upod ang kaahot, handa kadtuna kapundahan sa rayawan, kami kudla permi ang ginkikitaan, kay ining asa ayaw sikat at kagamaan, sayaw nga aminudo, usuhan nga tanan, halanas sayaw na para mag-intoy ka, isan tuti laan balon mo nga kwarta, basta malipay lapag waran problema, ikandangla ang imigagala. Kira nanay tatay, bisan kun kalagasan na, na ayon lahirahan aminudo nga sunata, nadayong pahira, inbisan diin na hudada, kay karuyag panira, ang sayaw na kuratsa. Uy, Nuno! Kaya naman naruruyag naman ito niya, Minuno, kaya paborito pa rin ko dito ng mga litinyong sa mata. Oy! Intoy! Ikaw pa iyang pipinano pa ako! Halika! Oo! Asya gani nga nagkikinahulog-hulog ang pustiso! Balitaw! Oo! Hala na sayaw na para mag-enjoy ka, bisan kutin laan balon mo nga kwarta, basta malipay na pag waran problema, ihandam na ang imtigagala. Pinasayaw ako ang tukar na aminundo, mahusay nga daraga ang akong ikinado, kay ini nga sayaw sikat at kadaman, sayaw nga aminudo, usuhan nga tanan, sayaw nga aminudo, usuhan nga tanan. Ini iman to mas bisan na kung lagas pero naato pa, karuyag paniyang na magkamay-agan ito nga asawa, akong ginsakto na naman tumas ayaw kay maluya ka na, nag-isudla hiyang ang sinmiring ito nagkakakamay ka, ano sa kaadlaw iniimang tumas kay bisita, babae nga byuda sexy nga mistisa pero batanon pa, iya kinalaran ang iya timos ng paghigugma, nagisuglahi iday ng sinmiring, uy magtumas lagas ka na, man tumas ayaw na kag magpinasaway, una-una ang idan mo angay ka na butumahuway, kayo mula kung magdamog ka pan asawa, kay bisan ang di mo paglakat, aros ka na nga ni matumba. Oy, Matumas! Aro! Lagas ka na! Aro, asya na! Mahuway na! Ako pa kayo mo magdininalos ka na lang! Orintoy! Masayon pa ako! Uy! Ala! Si Matumas nag-iisot! Ano ba? Man Tomas,
asawa, kay bisan ang imo paglakad, aros ka na nga ni matumba. Iman tumaswaray pinipilit kung nanmumursunada, bisan lahin kong ang babae, basta may kadakot lahing sura. Iya dinadaong, iya kinakapkan, diri nag-aala. Bisan pasin punon, iya kung man kinukonsueluhan. Inikiman tumas, bisan na kung lagas, pero naato pa. Karuyang paniyang na magkamay alat, ito nga asawa. Salit pagbantay kung kamo at kung mga kadaraganaan. Likay na lang kamo, kay inikiman tumas, di angay ungaya. Man tumas, ayaw nagat pag pinasaway. Una-unaan tinan mo, angay ka na kung mahuway. Kay rumula, kung magkamong ka pang asawa, kay bisan ang imo paglakad, haros ka na nga ni matumba. Man tumas, ayaw nagat pag pinasaway. Una-unaan tinan mo, angay ka na kung mahuway. Kay rumula, kung magkamong ka pang asawa, kay bisan ang imo paglakad, haros ka na nga ni matumba. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. At iporlusano, makiaangayon, kamaapi-apihon, ngan mapinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay at pamayon, kamahiyong-hiyong. At iporlusano, makisasangkayon, diri karawdan, kay makisasayawon. Hingyap ang karisihan, waray ka nabibilmon, kay ang iporlusano, kalipayan ayon. Halasigis ang kay sayaw na, at iparis naghuhulat na, mahusay hiyabatan pa, tagahipurlos na daragan, paniguro ayaw pagpalang, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Ito ay pulos, waray kabarangan, ngan diri aranan, kay bungtong nga mahimyang, damo ang magpusay, ngan kababayan, habungtuhan ni Burgos, imong iikitan. At ipurlosano, permi magtawa-tawa, kung imo ikitaon, bagan waray problema. Permi manapayong, ang pamahong-pahong, ang mga pamayhong, kamahiyong-hiyong. Halasigis ang kay sayaw na, ang ipanis naghuhulat na, mahusay hiyabatan pa, tagahipurlos na daragang, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Halasigis ang kay sayaw na, ang ipanis naghuhulat na, mahusay hiyabatan pa, tagahipurlos na daragang, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Tiro ka di! Sayaw mo di! Ayaw mong pagalang! Basta mga tagahipurlos, diri ko dito na undang! Sige pa di! Halasigis ang kay sayaw na, ang impanis naghuhulat na, mahusay hiyabatan pa, tagahipurlos na daragan, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Halasigis ang kay sayaw na, ang impanis naghuhulat na, mahusay hiyabatan
ayaw pagpalang, kay diri kagud aatrasan. Sige sayaw ayaw pagpalang, bisan maagahan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Bastas karayawon amuan masurong tukar nga aminudo. Nagkakagawas ang kwartang mga bukos bisan pa ang sinsilyo. Damuan nagalak kung may ada na sayaw hit aminudo. Sikat ko iningas sarayawon dalit sarayaw ng kamu. Kay ang aminudo na sarayawon sikathan kadamaan. Isan maihanan, magahimbag ko pa dirigod na dadaan. Ikang hagiwan, burunggan katbalogan, katarman takloban. Halilingan saman, basta ang minudo, di nasasapawan. Dito haamon pa iyo, pirmi lang arisyo, lamig kung may okasyon, kadamuhan tao. Dito haamon ang sarayaw mag-aga, kadamuhan na sayaw, inaminudo. Ito hamon bayo, pirmi lang marisyo, labing kung may okasyon, kadamuhan tao. Tituhan amon plaza, ang sarayaw mag-aga, kadamuhan na sayaw, inaminudo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang ilaw kamarisyo, ang mga istihano, ulitaw daragan, lagas batang magpakis sa sayawon. Tukar na aminudo, ayong hatun sa marnon, narayhak ang kadaman, pagka maupay la pagkitpon. Kaislahan sama, lapit hasinirangan, sayaw nga aminudo, makaruruyag kay ginagalaan. Ayun nga sarayawon, ni Mayor ang Congressman, damok perni ang gala, salit bilib at kung kagamaan. Nakikang hakan amin, nakatuluris, oras at pitse, ipapatap sa hulyan, sulat kurunggan, ug anlyorinte. Mas luksan Policarpo, nan maparto sa sedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernane. Sugat man ang hipurlos, upod ang bungtuhan kinapundan, pati ang balanghiga, diritso ha bungtuhan lawaan. May duha mga bungto, di ko hingangalintan, puti ay nga Mercedes, ugdak kabungtuhan kiwan. Ang mga istihano, tama ba kinugsanon, hingyap ang kamurayaw, magtawa-tawa diri madungtanon. Piling ang kalipayan, sugat man karisyuhan, tukar nga aminudo, ayunhan mga istihano. Natikanghakan awit, nagkaduluris, oras at pitse, ipapatkap sa hulyan, sulat kurunggan, ug anlyorinte. Mas luksan Policarpo, ngan makarto sa sedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernane. Sugat man ang hipurlos, upod ang bungtuhan kinapundan, pati ang balanghiga, diritso ha bungtuhan lawaan.
may duha pa nga mundo. Di ko hingangalimtan, buti ay nga Mercedes, o kako nga muntuhan diwan. Ang mga taga-iste, maghiyong-hiyong permi, bisan may da problema, mga hitsura, magtawa-tawa. Haros mga magpusay, ang imo makikitaan, ang mga istihanon, buutan man katatapuran. Nakitang hakan awit, naghagunuris, oras at titsi, ipapatap sa mulyan, sulat, purunggan, utan nyo hindi. Mas luksan Policarpo, ngan makarton sa sedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernane. Sugat man ang hipurlos, upod ang bungtuhan kinapundan, pati ang balanghigang, diritso habong tuhan lawaan. May iluha pang abuto, di ko hinangalimtan, buti ay nga Mercedes, o kako nga bungtuhan diwan. Ini ang mga punto nga akpinan ngaranan, sakop kinihan saman, hindi dapit hasihiranan. Ang mga istihanon, buutan ng katatapuran. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amatuan ang Minudo Medley. Ayan, naging padangat tayo. Hiningaton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Okay, Kuya Mac, may nadida komenta? May na-comment? Pasakitahan mga comment. Tinidot kutsara, tinidot kutsara, tinidot, kutsara. Ining na mag-asa, Ayan, nadihi Alden Kabantak. Sering niya. kada pangaon Pa-shout out Papa Art. Ang Kabantak family. Ang Sitio Rawes, mabusog na Pasay, Samar. Salamat po. Ayan, thank you Alden Kabantak. ang kutsara babae, Okay. kasal halamisan. Oy, shout out nga da kan Jinky. Shout out kin happy birthday nga da kan Miss Jinky Singkoy. Ayan. Giving kill, mahulog hatiil, tinidor na Makiogi. pilot na Makiogi. Ayan. Sering niya. Shout out from Lawaan to. Uy, Haparana Samar. Oo. Makiogi. Hope. Oh, yan. Hope Gaso. Sering niya. Shout out Papa Art sa akong daddy. Pastor Leo Gaso. Uy. Oo. Hello, Pastor Leo. Oo, from Abuyog. Ayan. tinidor kutsara, tinidor Ayan. Hi Sofia Ramasasa Pabitiro. kutsara. Shout out kay Tatay Pido and Nanay Lusing Kada pangaon from Nueva Ecija. Pa-shout out kay Jeanette Busog na kasi Pabitero Paladan. ang tinidor Advance happy birthday. kutsara babae. Salamat Tatang Art. Okay, thank you. God bless din kihapon Ma'am Sofia Ramasasa Pabitiro. Oy, adi shout out Hope Gaso. Watching from Metro Manila. Ayan. Tinidor nga duko, Jonil Molinayo. Ayan.
Siring niya, good afternoon, idol. Idol pa, bisnag ko, Cory na. Tinidor kutsara, tinidor kutsara. Raul Villarino Diming. Kutsara, Siring niya, good afternoon, sir. Sir. tinidor kutsara. Shout out kan Nestor Vianito, Yog, Barangay Diit, Tacloban City. tinidor kutsara. Nag-request gihapon ni Junel Colinayo Hinoy, oo, trabahante. Sige, bibilngon nato nito, Junel, ha? Ngan, kinukumusta gihapon ni Junel ang mga taga Samar. Labinan mga taga Basay. Samar, oo, mga Colinayo, din Basay. Oo, Kutsara, kumusta na kamo, siring ni Junel? Kumusta na kamo? kutsara. Labinahan akon mga kasangkayan. Tinidor kutsara, Wala ka. kutsara. Na taga Samar, kumusta kamo dida? Kutsara. Mga taga Bariwon, kumusta na kamo? Ang trabaho lang nila, kada pangaunla. Mga Colinayo family, Ang binubuhat Tulpato family, kumusta na kamo? Siring ni Junel Colinayo. Hi Junel, nangungumusta ha iyo, ayan. ang kutsara. Labinagod akon mga kasangkayan dida sa Samar. Yan. Abay Sige, kumusta mga taga-Basay? Uy, speaking of Colinayo, Kadaha Barangay Palaypay, Pasay, Samar. Wat bula Kadakan Sir Alvin Kill and family. O ngadakan Ella gihapon ang iya anak ni Sir Alvin, Miss Karagito Ella Colinayo. Suit sura Oh, yadi gihapon, pa-shout out si Bernie Kahepi. Nadi gihapon ni Engineer Ramonito Wilson Catalan. Oh, Engineer, kumusta? Sharing ni Wilson Catalan, maupay kulop, Papa Art. Ayan. Maupay nga pamati. Carl Ninyo Catalan. Ngan Mama Edna Catalan. Yan. Thank you daw. Sige, thank you gihapon. Haimo, Engineer Wilson Catalan. Kumusta ka na, Engineer? Oh, miss you na, ha? Pagungithan baba para mabusog lagas na Ayan, sige. Maray na, Kuya Mac. lalaki. Okay, nga tugitahan sunod nga musika. Kasal halamis Aliman. abay nira. Rondalia. Hanbatan pa Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. nagtutukar bisan diin kay sikat kami hadto pastilan hin kamaripon hanhadtuan amon grupo kun nagtutukar kami duro hin kamarisyo hamanga buntungan baryo kami pirming ang imbitado ang amon mga instrumento yo itinor violin banjo may sista ng banduya nga naghimong kami hinbumbo may baho di arbo nga mas dako pa kontrahan tao yeah.
sayaw man gihapon ang amon sunata. Bisano nga tukar makurat sa tanggungan cha-cha. Kung may mga bunyag kasal tapos gintutukaran namon in marcha. Sikat kuthan to ang gintatawag nga rondalya. Bisan layo kibanyo tinong violin sista nga bandurya. Bahunihan mo kumbungan may mga marakas pa. Hasta yan ang sikat pangan kilala ang rondalya. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, ama to ang Rondalia, original nga composition. Ayan, ito niya na programa, yung makikita dito sa YouTube, YouTube channel, Art Ramasasa YouTube channel, ngan Art Ramasasa Facebook page. Pwede ka mo mag-comment, i-share, like, subscribe. Lani yung nga aton taramdan ha YouTube channel, Art Ramasasa YouTube channel. Lani yung Art Ramasasa YouTube channel. Nan sugad man ha Facebook page. Lani yung Art Ramasasa Facebook page. Lagas ng bata, ang tinidur lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisan, abay nira, mga Sirya. Ang binubuhat nira, pusog sikwat bulag, dalay ng bibingkin, mahulog hatiin, tinidur nga dupo. Hala, merinda na, kapina. And syempre, ang aton oras sa bugod nga Pilipinas, alas 4:01 na, ha, bugod nga Pilipinas. Yan. Sige, may dati na komentaryo, Kuya Romar. Naninigay-sigay kita yan ng kakurulpon, hitpan merienda, hala, pamati, ihan mga awit pa rin nun. Yan. Sige, nga ito kita sunod nga musika, ang title hini, Haakod, mga Putput. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ang binubuhat nira, pagungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babae. Nahinunungdong ka pa han mga saat mo, ngahi ako la waray na iba nga mahal mo. Hasta nga daya na di ko nahingangalimtan ang imo igin sa atirmi haakong panumduman. Tutubyan ang nga panahon akong pag-inulat, mga bulan ng katuigan ang akong iniihap. Puputan akong mga pag-ampo, nagabay pauntang matuman, ang mga saat mo haakon
na ingimbol iwan, hain ka na. O akon hinigugma, hain ka na. O akon pinalangga, akamaihan na nga panahon, saan mo ako babalikon, naguhulat ang akon kung Happy birthday, Miss Pinky Singkoy. Win maabot, nan maulon ka akon. At greetings, dikang kang Kuya Romar Samson, ang pinakakusgan. Hain ka man yan na, akon pinalangga. Gabay pa unta nga ako pirmi haimo una-una. Akong ginlalauman, akong ginsasarigan, nga ang gugma mo matuod, waray kabalhinan. Kay ang gugma nga tiunay, madukot gudadughan. Diri basta nga mapaparapisan, san upaman ang tigaman nagpapabilin. Sulubhinin ak kasing-kasing, salit ikaw la pinalangga. Ang ginbibiling, hain ka na. O akon hinigugma, hain ka na. O akon pinalangga, akamaihan na nga panahon, saan mo ako babalikon, naguhulat anak kung gugma, upod anda ko nga maglaom, nga ikawin maabot, nang maulon ka haakon, mga putko. Kamaihan na nga panahon, saan mo ako babalikon, naguhulat anak mong gugma, upod anda ko nga maglaom, nga ikawin maabot, na maulon ka akon, mga butkon. Hain ka na, o akon hinigugma, hain ka na. O akon pinalangga, hakamaihan na nga panahon, saan mo ako babalikon, naguhulat anak kung gugma, upod anda ko nga maglaom, nga ikawin maabot, nan maulon ka akon, mga butkon. Nga ikawin maabot, nan maulon ka akon, mga butkon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Haakon mga butkon. Yan. Nagdarahan aton oras nga alas 4:08 na. Abog-os nga Tacloban ngan Labinaha, Pilipinas. Kutsa-kutsara, Ayan, anaton na programa yan na, anaton taramdan, mga awit waray nun, ha? tirig-tirig daw. Kita niyo di dahiton aton logo, ha? Yan, ang tunughan musika, mga awit waray nun. Ang trabaho lang nila,
kada Sige, pangat bangin may dada. Kita daw din ako yung makbangin may... nira. ha? Pagpungitan baba para mabusog lagas ng bata. Sa YouTube, bangin may dada. Kaya kita daw. Ang tinidor Alright. lalaki, ang kutsara babae, Din ha, Facebook. kasal minsan, abay nira, mga Sirya. Ang binubuo Oh, siring ni Juniel Colinayo. Siring ni Idol. Nandito po ako sa Malacanang nagtatrabaho. Wow, sana all. Oh, nakon mga kasangkayan, di na habasay, hulat-hulat lang kamo, di na ako maiha, di na ako magtatagal. Uuwi. Ay, karata. Ay, total, nandyan ka naman sa Malacanang, Junel, nagtatrabaho. Sige. Regards mo na lang kami kay BBM, ha? Yan, regards mo na lang kami kay BBM. Sabihin mo, nang re-regards ang mga taga... tinig daw, Basta yun na yun. kutsa-kutsara, Ayan, oo. Sige. asawa Padayon kitangan magpatuloy. nira, kada pangakulat. Okay. So, Kuya Ma, kita daw ha, YouTube kung may comment. Mabusog lagas ng bata, ang tinidur lalaki, Hindi ka mo mag-comment sa YouTube. kasal Alright. halamisa, Okay. Ha, Facebook. mga Sirya. Okay. Sige. Kanto kitahan, sunod nga musika. Tusok si Kwat Bugla, danay nagbibingking, mahulog Di ang man ang sunod nga musika? tinidor nga dugo, pilo nga kutsara, karagito. Oy, labi na ha. Palo. Yan na, oy. Kuha niya na ha, palo. Aw, kakulop at kakulop ba yan na? Kutsara, Oh, basta, oo. Adan mga paboritohan mga para pamatron. kutsara, Kaliman, laptop ng cellphone. tinidor kutsara, Ang tunog ang musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. kutsara, tinidor kutsara. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop ng cellphone, lapad na tupperware ng silupin pupunon. Laptop ng cellphone, batasan inihit mga parapan matron, diri na uli kung waray dara nga bring home. Mga patron permi itong binabantayan, dayon lahiya na sulong di nag-aalam. Asya gihap ining mga parapanapos, diri na uli kung waray dara nga utos. Bisan damo pa itong tawid lamisa, naghihinay-hinay hasurod lang pangarga. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop ng cellphone, lapad na tupperware ng silupin pupunon. Laptop ng cellphone, may adang mga tao nga sobrang kahubya, bisan diin nga karigo-digo nabot nga. Ang mga kumbiti diri gud na paurhi, may ada surod lang nga dara-dara permi. May ada tupperware o di nga ni cellophane, permi nakaandam bisan hiya kumain. Salit di na mamimiling hinturo unong, kay damo na ang sulod ang laptop ng cellphone. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop
ng cellphone. Lapad na tupperware ng silupin pupunon. Ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop ng cellphone, lapad na tupperware ng silupin pupunon. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop ng cellphone, lapad na tupperware ng silupin pupunon. Laptop ng cellphone, asyainin ayon hatun may mga bring home. Permi nagdadarahing laptop ng him cellphone. Asyainin kahulugan ang laptop ng cellphone. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ama to ang laptop ngan cellphone. Paborito inihit mga parapan matron, labi na kung mahilig, magdarahin bring home. Kutsara, tini, tini dot kutsara, tini, tini dot kutsara, tini, tini dot. Ay, marasay kapi, hala-hala kapi na kapi na. Ining na mag-asawa. Kami din ng Kuya Romar. Dahil yan ang didi kapi, may naghatag hanging kapi din, nag-sponsor ng kapi. Oy, salamat. Mama Lady, Asayas Ramasasa, hani mo pag-sponsor han kapi. Mabusog lagas ng bata. Ang tinid. Yan, ang aton programa, Lunes, Merkulis, ngan Biyernes, Sa halamisa. amoan Christian Edition. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. So, Martes siya ng adlaw, ikasais, ang bulan ng Agosto na, ng buwas, ikasyeti. Maalahi Papa Art, hamahab, Barangay Bugas, Tinidor. Corongan City. Ayan, mga taga-Barangay Bugas, kita-kits tayo dyan, ha? Karagitong luto. Nalukso itsura. Sige daw Kuya Romar, kung bangin may mga comment. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do. Ano? Kutsara. Hindi nga mag-asawa. Rick Dacalos. Ayan, oo. Hindi nag-comment si Rick Dacalos. Si Rick niya, shout out Papa Art. Inubuhat nira. Ha? Pagugithan baba para Kiri Dak? mabusan bata. Ha? Kinapundan, gindapunan, karigara. Oo. Si Rick kinapundan. Abay nira. YouTube ini? Liya. Facebook ato. Sige daw, ha YouTube kita ako yamak. Oo. Sige. What budla. Danay nagbibingkil. Mahulog hatiil. Tinidor nga duko. Gamitan na din ang team grip po kay Kutsara. full headset kita, ha? Karagitong luto. Ha? Nalukso itso. Oy, di ha YouTube may nag-comment, oh, Hinik Abrugar.
Si Ringnick Abrugar, Bata Art, pa-shout out naman dyan. Sa CEFSE Builders, ayan. Kan Lindo Foreman, Alan, kan Cesar Elogario. Okay, so thank you, Nick. Yan, namin yung comment sa YouTube. Nick Abrogar. Ayan. Sige, shout out nga da, barangay Parina, nga da kan Noli Boy Pabiliar, nga ni Ma'am Glo Pabiliar. Valier Pabiliar. Ayan. Mga taga Parina, ayan, mga taga barangay Usikot, oy nga da kan Padidani, ano nga? Kining naman Himade, ang trabaho Ida, ano nga? Ayan, dida barangay Kutikot. ang Siyempre nga da kan Papa Charlie, ngithan baba Papa Charlie Murada ngan Mama Mares Murada. Yan. ang kutsara babae Maragrag Murada. Oo. Kuhan ini Himares. Kapag kaya na, double M. mga Maragrag Murada. ang Yan, kumusta ka mo dito, Charlie Boy? Ngan Ate Maris. Ayan. dalay nagbibingkil Nato kitahan, sunod nga, sonata, adiman. Anyo nga minordahan, original. pilo nga Ang tunog ang musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. nalukso itsura Budla iday anak hinihigugma testigos ang langit ug sugad man ang tuna may dako nga bato didahan may sapa nga atun lingkuranan kung kita nagkikita. Di ko hingangalintang anaton mga nabis anong dangatan di kita magbubulan bisan pa umabot unusan kakurian los ay tangagugma aton unungan kay ang tao kung naabat na hingkugma nawawara kapaminsan nawawara kahuna-huna pero siring paman basta gugma kunong magsugo pilit ka nga pagbibilngon bisan ka pa diin magtago
Gayan tao kung naapat na hingugma, nawawara kapaminsan, nawawara kahuna-huna. Tiusiling paman, basta gugma kunun magsugo, pirit ka na pagbibil mo, bisan din ka pa magtago. Titigil laiday, panyo nga binurdahan, gaya mula ini, an atun handumanan, kung ini mawara, may ada kahulugan, tigaman laini, nga ako inahingalimtan. Tigaman hanggugma, naging para imudughan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Amo to ang panyo nga binordahan original. Okay, time check nga how kita. Time check naman kita. An aton oras. Oras sa Bugos nga Pilipinas. Alas 4:25 na. Inilahining aton karamdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Pagbumithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babae. Okay. Kasal halamisan. Okay, padayon kita. Hiningaton karamdan ang tunughan musika, mga awit waray nun. Siyempre, kita ako yamak, bangin may dala din comment. Alayon. Ala. Mahulog hatiin. Yan, samtang, ginsa-shoutout nato ng Anua family, dida Barangay Kansumangkay, na kada panipiyong, ng Madiedita, Anua, aupo dan iya mga kids, gihapon. Okay, ngan dida gihapon kan Padiromi, Anua, Hima di Maria Anua. Siyempre, kaupot gihapon ang mga kids. Ang Diagro Salazar family, didaha Barangay Kansumangkay. O yan. Kumusta? Ang Negrido family, dida gihapon, lapinangadakan Papa Bini Negrido. Yan. Hindi nga mag-asawa, ang trabaho lang nira, kada pag-aula. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Miss Evelyn Impon nga Joey Ortez. Rima para gimbati ko ang paghihirap. Imo ako, akong ikaw, ang gugma ko diri mahanaw. Hinaon nga imo hisabtan ang gibatining dughan. Pinangga ko diri mabalhin, imo gudla
kasing-kasing. Kunhi ikaw mahirayo, dughan ko magsubok. Imo ako, akong ikaw, ang gugma ko diri mahanaw. Hinaon nga imo hisabtan, ang gibatihining dughan. Inamba ko diri mabalhin, imo wala ang kasing-kasing. Kung ikaw mahirayo, dughan ko magsubok. Imo ako, akong ikaw, ang gugma ko diri mahanaw. Hinaon nga imo hisabtan, ang gibatihining dughan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waraynon. Bisan lagas na iapoy, pero bogoy. Bisan iya may edad na, hinka playboy. Bisan iya waray na tango, ngan waray na oho ang iya ulo. Pero damo paghihapon an iya konsoylo. Bisan ang iya mga tuhod nangungurog-urog na, pero mabagsik pa iya nga nasayaw hintsatsa. Maupay ang pamustura, labi po na kita hindaraga, pero natutumba ko na tulos ang iya rayoma. Salit di angay mabaraka, ang tao bisan kun lagas na, kay damo pa ang remedyo, samtang kita buhi pa. Siring pahandarahunon, malalagas laan edad naton, pero an aton mga huna-huna, pirmila batanon. Hey! May apal nga daraga, kan apoy nakiktsatsa. Waray hi apoy bumaribad, kay asyan ayon niya. Sige an irasayaw, sigin iro ni apoy handaraga, pero tigdala hi apoy na luya, kay tinukaran asma. Salit di angay mabaraka, ang tao bisan kun lagas na, kay damo pa ang remedyo, samtang kita buhi pa. Siring pahandarahunon, malalagas laan edad naton, pero an aton mga una-una, pirmila batanon. Pero an aton mga una-una, pirmila batanon. Hey. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waraynon. Ang awiting inyong
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, okay. Happy birthday nga tuhan mga nagbe-birthday ang adlaw. Ayan, happy birthday ngan at tuliwat nga mga nag-birthday na ada belated happy birthday na iyo ngan aton magbe-birthday pala. Advance happy birthday iyo nga tanan, ha? Labi na nga di han nagbe-birthday ang adlaw. Han nagbe-birthday ang adlaw, pariho kan Miss Jinky Singkoy. Ayan. Happy birthday, Adiman. Happy birthday, birthday happy, karasala kon mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Birthday ka untagay, ito amon sangkay, kami inimbitar, nagto irap balay, kaon inom-inom, nagtubuhat namon, waray lang kapira, limas ang lamisa. Ang may kandila, tanan pindagputan, tungodhan kagutom, amon habhab dayon, kami napausak, dila nagkurula, ngan nag-araso pa, an amon talinga. Happy birthday, birthday happy, karasala kon mapirmi. Happy birthday, birthday happy, enjoy kami permanente. Happy birthday! Ayan, happy birthday nga da kan Miss Jinky Singkoy. Yan ang pag-shout out ng greetings dikang kan Kuya Romar Samson, ang pinakakusgan. Karasala! Happy birthday nga itong mga nagbe-birthday yan ang adlaw, ikasais, at bulan han Agosto, ada happy birthday ha iyo nga tanan. Usa nga cha-cha number, an ungod nga gugma. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kamaupay unta, kunan kada taksa, may tinuod nga gugma. Ang mga kalisan, ngan mga kahadlok, dayuday mawara. Kung magpapabilin, haat mga dughan, itunungod nga gugma. Pirmi mamurayaw, diri na maabat, hin mga kakulba. Kamaupay unta, kunan kada taksa, may tinuod nga gugma. Dayuday mawara ang mga kasinan ng mga kaawa. Kama pinuligod ngan ka maluluyon, pirmi ahun-ahun na. Kung adiha aton maangkon ang ungod nga gugma. Labihin ka maupay kung magsigugmay. Anak mga kasing-kasing, maabatin ungod nagkalipay. Kamaupay unta kung ungod nga gugma, anak permi abaton. Bisan may problema,
waray lang sa payan, kita malipayon. Mga kasukanan, umabot man haaton, di tanalaasipon. Bismay kabiduan, sulod hit at dughan, tsa-tsa iton baton. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kalipayan, diri ini mapapayaran. Tablas man ubisan kapaliko, ang kalipayan diri mapapalit mo kaya tuma. Labihin kagamhanan, waray ginpapasinguro, bisan hito ka man. Labihin ka maupay, kung magsigugmay, alap mga kasing-kasing, naabakin umod ng kalipay. Kamaupay unta, kung kitang ngatanan, may ada paghigugma. Ang pagkaurusa, tulos na kalipay, di na mawawara. Ang pagpurog ligay, ng pagsinap kanay, pirmi ahuna-huna. Kung ang kadataksa, may umod na gugma, waray nakakulba. Waray nakahadlok, waray nakahulog, haton huna-huna. Kung kitang ngatanan, magkamay adahin, tinuod na gugma. Kamaupay unta, kung ang kadataksa, may umod nga gugma. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara. Ini nga mag-asawa, ang trabaho la nila, kada pangaunla. Ang binubuhat. Ayan, amo atoan, ungod nga gugma. Ayan. Bata. Sige, padayon kita. Kini nga aton taramdan. Ayan. Ang tunughan musika, mga awit waray nun. Misa, abay nira, mga silya. Kita doon ni Kuya Mac, kung may comment. Pusok si Puat Burla, dalay nagbibingkil, mahulog hatiil. Tinidor nga dupo, pinok nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura.
Facebook ini. Ayan, may nag-comment ha Facebook si Juliet Daganyo. Siring niya, hello po idol, pa-shout out po ang mga staff kan Laguna Beach Resort kan Jeremy Jenny Nira Mayan nganit tak aham uy may aham. Pagugitan baba Okay, ha Laguna Beach. Ha ini nga Laguna Beach pa daw. Ha din ini. lalaki Aha, din ini Juliet nga Laguna Beach. Nangalimot man akyat to. lamisa Okay. abay Sige, basta siya na tiya. silya Yan, sige, reply na la Juliet kung hain ini nga Laguna Beach ha. Laguna. Yan. danay nagbibingkil Sige, ngadto kitahan sunod. Waray comment sa YouTube. Ngadto kitahan sunod. Aadiin para ha iyo. tilo nga Ang tunog kutsara ng musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. nalukso itsura Ayan, pwede na ton oy sayawi ani Ate Miles Labet. Oo, para paugnat sa kusog ha, Ate Miles. Okay, adin tutukaron naton para haimo Ate Miles. Sayawi anay, adiman. tilo kutsara
Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ini do kutsara, ini do kutsara, tiri don. Ayan, namatuan kurat sa mayor. Ini do kutsara, Siyempre, gihapon tiri don. alas song na lang kita, kaya rin naman kita oras. O, kinakapos na ngayon kita oras, Kuya Romar. Asawa, O, pasensya ka na. ang O, trabaho, nagkuhan na Kuya Romar, kadang nagpaabat na. O, Papa Art, nasobra ka na. paghumitan baba para Ayan, malas song na lang kita. Kung bangin may dapat nila comments, Kuya Mark. madur lalaki. Ang kutsara babae, Ayan, sige. lamisan, Malas song kita. mga silya. Ang binubuhat Aw, hasulangan. Oo, lalo na bit. Oy, na-requestin Chacha. mahulog hatiin. YouTube, waray kita comments. Oo. Sige, and then, Sa na-request Juliet Chacha number. Ayan, sige daw. Pamilngan tayo nihin paaging Chacha number kay inin request ni Juliet didahan Laguna Beach. So, okay, may na dida Damot Beach didaha Sulangan dapit. Oo, may ada dida may ada Sardinia, ano asya na. Tapos may Gusam, damo di dat beach. ini do kutsara, Oo, damo di da iton beach. Damo iton beach di da. Oo. ini nga mag-asa. Sige. Nira, Nagto kita hit last song. Sakto. Ang request ni Juliet nga Chacha number. Amo na latato niglalas song, ano? Tiniduro, Yan, sige daw. ang kutsara babae, Okay, mamimiling kita yung Chacha number. abay nira, mga silya. Iraging hihimo, tusok si kwat budla, danay nagbibingkil. Okay, yan Chacha number nga gin-request ni Juliet. Pilo Ang Chacha number. Last song. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tiri do, kutsara, tini do kutsara. Okay. Mataya daddy Kuya Mark. Okay, sige. Adiman. Aha. Naparong. Adiman. Hello, Papa Art. Karoyak ko nga magkan pakikanaduha. Pero ako anay maunat. Kaya ko ng bida. Okay ka ba, Papa Art? Okay, wing, basta ikaw. Ako magpukat ka. Ikaw ang masunod. Ready? Sige, wing. Last song. Si Isko, nagwapuhon, walang dani, ika-eskwela. Wala siya'y trabaho, wala siya sa asawa.
out han mga ka-GC, ang ka-group chat ni DJ Alni. Dakan Ate Rosa Ribarter, ayan, gadakan Ma'am Rosa Ribarter, ayan. Adelita Balboy Nagalban, Ate Miles Labet, ayan, ngan Madam Losby Cabos na Kabalabikani. Terso Maragrag, ngan Kuya Regino, ngan siyempre gadakan DJ Alni. Ano ang gawin? Saan ka pupunta? Where are you going? Tikain ka. Anong sinabi mo? What did you say? Answering mo. Ako'y nalulungkot. I'm very lonely. Di malipayo. Magbalik ka sa akin. Come back to me. I shall return. Saan ka pupunta? Where are you going? Ikain ka. Anong sinabi mo? What did you say? Answering mo. Ako'y nalulungkot. I'm very lonely. Di rin malipayo. Magbalik ka sa akin. Come back to me. I shall return. Mahusay ka. Kay ganda mo, you are so beautiful. Nahigong makuhain mo. Mahal kita, I love you so. Mahusay ka. Kay ganda mo, you are so beautiful. Nahigong makuhain mo. Mahal kita, I love you so. Ang tunog-han musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ini
Dan samtang wari na kita panahon, mga viewers, mga ka-viewers. Ayan, mga ka-viewers. Hinhi, pansamantala, nagtapos siningaton taramdan ang tunughan musika ni Papartra Masa sa mga awit waray nun. Adam nga salamat, han iyo pagantabay, nga han iyo padayon, nga pagsunod, hininga aton taramdan. Ayan, kada Merkulis, kada Lunes, Merkulis, Biyernes, Christian Edition. Damo nga salamat, Martes siya ng adlaw. Damo nga salamat, mga viewers at mga nag-comment. Manhat to gihap na wari mag-comment. Pero nag-views, hindi nga aton taramdan ha Facebook, ha YouTube, ha Facebook page, Art Ramasa sa Facebook page, ha Art Ramasa sa YouTube channel. Salamat mga viewers, han iyo panahon, gabay pangada kamo permi mo pingapanlawas. Han samtangan akon kabay-abay di Kuya Romar Samson, ang pinakakusgan. Mahulog hati. Gabay pangada kamo permi ha, mo pingapanlawas ngan kondisyon samtang nagalin susunod hiningaton taramdan tunughan musika ni Papa Arthur sa mga awit waray noon. Kaninin niyo ubos ng sangkay, ng tinood nga barkada Papartra Masa sa magsitiring. Good afternoon, God bless, and I love you. Bye-bye for now. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ini nga mag-asawa, ang trabaho la nira, kada pangaunla. Ang binubuhat nira, pagugithan baba para mabusog lagas ng bata.